Klioso sa kamol sa Dakbayan Sugbo, Gipusil-Patay sa may Barangay San Roque, kaganihang buntag. Si Chona Carion sa report. Atubangan sa usa ka kanaanan sa Cebu South Coastal Road habig sa Barangay San Roque, Talisay City, nahitabo ang pagpamusil pasado alas 6 kaganihang buntag. Ang biktima na ilang nga si Kerwin Orais, 24 anyos ug lumad nga taga Kalape, Lalawigan sa Bohol. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan na suta nga ang biktima naglakaw samtang padung kini sa iyang trabaho. Apan kalit siyang gipusil sa dihang miagi kini tungod sa mamumuno. Paghuman sa pagpamusil giingong gisud sa gunman ang iyang arma sa buyot ug misakay sa naghuwat nga motorsiklo ug dayong sibat. Gisuwayan pa pagtabang sa mga sakop sa Talisay Rescue Emergency Action Team si Orais apan nakabsan gyud kini sa kinabuhi. Padayon pa ang investigasyon sa Talisay City Police kung unsa ang motibo sa krimen. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.